Karon dito ta sa ato ang mandatory no nga pag-demonstrate kung unsa na ang JavaScript. So usa ka common jud nga buluhaton sa usa ka programming tutorial is ang pagbuhat og hello world nga example. So dito ta karon sa ato ang unsa nato pagsugod aning JavaScript. So diri no sa akong editor, kung makita ninyo na ako'y gibuhat daan diri nga HTML file. Ang pangalan ani niya is index.html. So basic lang kayo ang porma ni. Ando na tay HTML nga tag unya head nya is body. So karon para makasugod ta sa atong JavaScript, ang JavaScript ang kinahanglan nga tag niya ani is kaning script nga tag. So tanan nga JavaScript code kinahanglan gyud na siya nga mabutang sa usa or sulod sa script nga tag. So kaning script nga tag pwede nimo ni siya ibutang sa within sa sulod sa HTML nga tag. So pwede po nimo ni siya ibutang diri sa head or pwede sab diri sa body, sulod sa body, anywhere within sa body, either sa top top or sa bottom. So commonly ginabutang ni siya sa head or sa bottom sa before mag-end ang body tag. So ngano man na siya kay first of all ang isa ka common or usual ginabuhat is kanang ginabutang sa bottom ang script tag para once mag-load ang HTML page nimo mas paspas siya tungod kay i-load sa niya daan ang kadtong mga static nimo nga mga tags or elements before i-execute ning JavaScript nga code. So nanata diri no nagbutang nako diri script nga tag nya gi-specify na to iyang attribute as type text JavaScript. So karon mag-type ta diri og console.log. So type tag hello world. Okay? Itong i-save. Karon para makita nato ni siya unsa ni siya ang output sa browser, aton ni siyang i-preview dito sa browser. So mao na ni siya no. Kung na-notice ninyo, wala siya nahitabo. Apan kung atong i-view ang ato ang developer tools, so tungod kay na ako sa Chrome, makita na to ang developer tool kung mag-press to og F12 sa keyboard. So pag F12 na to, F12, magawas diri no na ay window sa baba nga makita na to nga na ay mga nagkalain-lain nga mga functions or tabs diri nga pwede na to magamit sa ato ang development or pag-code na to sa ato ang JavaScript. So unsa karon ang nahitabo? Ang atong gibuhat, nag-type man ta diri console.log hello world. So karon naay kung napansin niyo naay mo gawas diri sa baba nga hello world. So mao na siya ang output sa atong gi-type nga JavaScript code. So kaning console.log mao na siya ang usa ka function sa JavaScript nga pwede nimo magamit para magpa-output ka or magpa-display ka og text or kung unsa-unsa nga mga data dito sa console. So mao ni siyang console no. Mao ni ato ang developer console. Okay? So mao na siya ang usa ka sistema nga pwede natong buhaton or sa pagbutang nato sa JavaScript. Karon ang isa sa kapaagi sa pagbutang nato og script or JavaScript is ibutang nato ang JavaScript sa separate nga file. So meaning dito sa ato ang kuno magbuhat tag file. So test na to is application. So ang extension or file extension sa JavaScript is .js. Okay? So kung mapansin niyo nga nagbuhat tag application.js nga file. So diri pwede sab na to ma-type tong console.log hello world. Okay? Tapos paano nato ni siya ma-link or makonekta diri sa ato ang HTML page. So atong button is
magbutang tag script, tag, tapos ibutang nato diri ang unsa nga property, source, type na to application.js. Okay, so i-comment sa nato ning script nga tag diri sa baba para dili na to ma-mix up ang code. Okay, so atong gi-save, no? So karon kaning gi-type na to diri nga script, ang source is application.js, mo ni siya ang pangalan sa ato ang file nga application.js. So since nakabutang man siya sa isa lang ka directory, ato lang diretso nga ibutang ang application.js. Karon kung atong i-refresh diri sa browser, pareho lang gyapon ang nahitabo. So unsa may kalahian ani sa katong script tag nga diretso sa atong HTML page o kaning script nga JavaScript file. So ang nakanindot aning JavaScript file is pwede ka mag-code separately sa imong JavaScript nga dili kinahanglan maghalo dito sa ato ang HTML page. So naga-employ ka or sa konsepto nga separation of responsibilities. Okay, so ang HTML page nimo, HTML lang yun nga content, and then ang JavaScript nimo, JavaScript lang sab nga content ang sulod sa imong JavaScript file. So ingana ang JavaScript, ingana ang iyahang setup nato karon moving forward sa ato ang mga sunod nga mga tutorials.